laki. Guys, yung bantag ni Jong tanan sa Jumig Mataron kay sige yan klase na. Nagluto ko kuan noodles siyang sidanan guys. Jadi pa may kanang ininunan mo na lamang pa yang giprito kay jara may madto kanan ni merkado dia ag ininunan ang giprito lami ba dyan ang ininunan guys sa kanay pritohon mo ni sidanan ni Gian ron. Alas 7:30 agi dyan kuan guys klase. Bye guys. Excited na gani ka dyan siya guys mo eskwela. Mapagani ka pamahaw, gabagbag na. Nagkuha na siya guys, nag-t-shirt. Kaya okay raman mag-t-shirt. Sige na siya batas pag-as. Excited na ka dyan mo eskwela, mapagani ka pamahaw. Excited na siya, kaya excited na siya makita yung gas. Mamahaw pagani, gabagbag na. Kung malatisting. Excited na kadyo. Alas 6 pa gani. Hindi man to ko. Alas 7:30 pa man mo ang klase. Bili man yung mo na yung sapatos. Hindi na kayo, mamaho na. Ibutang na mo ang bag. Excited na ka, mamaho pa gani. Dari na. Mamaho na. Excited na may eskwela. Lagi pila katuig na wala nakasud sa eskwelahan. 3 years. Mga tanim nyo guys. Kuha naman no, alas 6:20. Tingkao na rin mga estudyante. Tarong tayo eskwela kasi para na itong kumahon. Sige yan po, excited na. Manto na karon. Excited na ko guys, makita ko mga bagong teacher, mga bagong classmates. Mga bagong mga barkada. Barkada ha, bantay magkating klases ha. Madtura ba ko? Nag-resist. Ano sa may mong gustong snack? Balo? Ewan, may resist siguro? Hindi, dyan, kaya mawawara ka doon na ha. Madto mo ko dyan, magdakong snack. Wala kasi pinag-urasa tikay lang. May kisang mama na o di tikang kuno. Wala ka dito. Hindi ka proud nga hatdan kag snack si mong mama? Unsa mong kukinder? Mo na diha kay mawaw man ka na may uyab. Paita boy. Madto ko dyan, magdakong snack. Di tikay lo nito. Wala ka. Di, kisang mama na balo ma'am. Di na mo wala ka diha. Basta, tapos ta daan. Kay mawaw man. Madto mo ko si mong room. Unsay kon si mong room? Balo. Na kay mawaw siya. Di ko bahala ka. Mawaw ka pa sa nitong mama nga magdara mo kog snack. Bahala ko ka. Sa mana, grade 1. Hindi mo ko mag-interview si mong mama. Maghatad na mo kog snack dito. Basta, bahala ka. Ay na dyan guys, kay mauwaw na sa hatdan o ka na snack. Sa una, elementary pa sa dyan niyang lipada maghatag kong snack. Karon mauwaw na siya, yung litaw na, lahi na guys. Lahi na gajining ka na ulitaw hay na. Kay mauwaw na. Kaya na may kuhan, mga karas-karas nga na mga dyan na guys. Basta ulitaw hay na. Mauwaw na sila, hindi para sa una nga. Hindi pa kanyo sila makita ilang mama magdag snack, magdag ka ng mga pagkain. Karon mauwaw na. Mauwaw na gani mag-agag, mauwaw na gani kisan. Nga na dyan siguro na guys, basta ulitaw hay na. Kailan na kami. Good morning guys. Pila ko baon pa, dapat akong baon pa na improvement. Agi mo ang bounce na kay 20 man to, karon 10 na lang. Di 20 mo na, hindi pa ulit. Hindi ko niyo makuha, mag-usa man ko. Doon makang papa. Di pa start. Kailan lang guys. Matukon dyan kay makatag kog snack. Wala ka, dito kayo lang mapa. Back to normal lang guys. So dapat sa eskwelahan. Bye guys, bye lang. Bye ma'am. Bye-bye, Ge. Mingaw mi dani ron. Iwa na magsaba-saba.
guys, to nas giyan ng eskwela nan dyan. Manglaba ko dari si jang mga puti. Jang mga t-shirt. Di man ni jang gamitin kada adlaw. Di man daw si jang magpulo kay init. Dyan okay raman po daw ka nang mag t-shirt tra sila. Pwede naman pula sa imong kuko. Mura kagwakwak. Sayang naman na. Matangtang na. Manikyuran naman po nini nagbanyo. Nagana tong labunon. Mga sawal lang kung dagan. Meron dagan mula ba? Mga tulo kabok ba? Parang natigla ba? Lukon man ta. Da? Lukon man ta karang sa. Ay, lukon. Uso naman naron yan maganis Ruben eh. Pagbatas ko na medya glaki nga limay asawa. Oo? Pwede na ka mag-asawa ng dati. Iya, pakuno ng laban. Nakakon, pakuno. Murag ka ng... Sana, Pilipinyana? Ano ko naman tayo na siya. Siya, kapurma pakuno. Ang laban na nga lang, nakapurma pa. Hindi ka maluwi, hindi ko na matagaan bangko. Ay, nalagwan ka bangko ko. Magsige na po dadani labag kuhan guys, uniform. Nga ni mga ganing naikuhan. Ba, manglabagan ni mo, inani ang tayo, wa. Pak. Palong-palo. Siyempre, manglaba nga lang, palusyang pa. Magadiin lang, labandira ba? Oh, lupit ang mga tire mo na yung mga kuhan, millennials. Mantay na po ka ha. Bago pa ko nagligo, pak, lupit ah. Itwiw na pod. Sabaw. Subukan ka ra. May lang mo magpalami-lami, jadi mo manglaba, hindi pang asawa gagawin, hindi pang laba, then dugan pa ninyo yung nagkakabi. Tapos di mo manglaba. Kadagana nag-istorya ko eh. Alam niya ng labunon na Niya. na. Ha? May lang mo magpalami-lami, then hindi pang asawa gagawin, hindi pang laba, then hindi pang kamangan, hindi nagkakabi. Kamaw ka magpalami-lami, kamaw ka manglaba. Kaya asawa rin mo ang gagawin pa rin mo kando, gagawin pa nagkakabi. Hindi mong gagawin, kamangon naman gun. Ah. Hindi pa ko na dyan manglaba, kaya ako na dyan kakamang. Bahala di ka dyan manglaba. Gutom na ko, bahala ka eh. Haptik laman mo ha, yung magkakamang mo. Pero pag di, Siyempre, pag makakamang gani dahi, abtik ka na dahi siya, kay mo mata. Pag di ka kamang luya, di maka-change sa oil. bahala ka dyan mo paluya-luya ka diya. Hi guys, manglakaw sa mi guys, mangumpra mi para sa mga tindahan. Man sa pa yung paliton? Wana? Sa friends na ta? Ang mahal, nas dalago ka nang naitabako. Darama. Kani kay Dun Pipi ako yung balik sa phone. Day, ato bang buday? Day, litson. Litson. Ha? Ay, Hong Kong. Long yan, hindi pangita pero ang nagkakuha dari kay Longkoy. Pati dito Longi, Malongkoy. Dari kay Longi man. Wait, chulokoy dia. Day, long life day. Di, 6 lang.
6 kabuok. Requesting for cashier Nickel, hold on please. Cashier. Puta na. Kota no. Nangar. Sige, bagol-bulan niya. Kapuya ni. Mami nakakutang ma. Wala man guna makadili man guna mga bago man gunang kuan. Ikaw ray happy to expire. Kalian ang tanak. Tara na. Doon, sige yan guys. Ate ka na mo. Iyan ba? Kasi yan o pa man. Lipa dyan yung mga bata nga nakapistopis na. No? Lipay sila. Lipay kayo lang mga itsura nga nakapistopis na. Danas giyan di ah. Guys, danas giyan. Amo nang nasundo. Mga kapit na laman migpalitok sudan guys. So, ami sudan sa bahay. Suras mga bata nga lipay nakadyo sila nga pistopis na. Mabibo na po, kidaghan ng mga estudyante maglakaw-lakaw. Sino-sino magsapatos? Kamusta mag-unang adlaw? Okay man. Mura na bupis tupis sa una. Happy. Gimingaw si Mingkoy nimo. Ninginagbo. Anjawa man ka nagpulo, okay ra. Namaguro kong pulo ma. Okay ra, mag-t-shirt o magpulo dyan. Kita magkog nega pulo dito pero t-shirt na to napali. Hi guys, dahil misbay guys, nakawali na medyo dasgiyan guys. Happy na sila nga pistopis na. Happy na mga bata nga, pistopis na. Nandiya guys, maniod to mi karon guys. Namalit rami ka na na yung mga sudan nga pritong manok. Mga sa mi guys, kaya tatasan na. Nali na mga nata, duwa lagi ni kasus. Unsa ni sa kasus? Pares ra ni? Good afternoon, meron kay ting panood to naman. Mura makatnagod, waka kayo ba, buntag ba, buto na. Amang sudan guys, amang pinalit sinabang isda o piniritong manok. Di mo mga ijabuning lamisa. Kaya na pansa man, di mo mga kaya ijabuning lamisa. Nakapangumpara na dyan mi guys. Para sa tindahan, magminda na po migbalik. Kay kuha na, klase na. May na lang kalingawan na ay banta dyan na lingkod-lingkuran ba? Kung pawasla ay ginagbay rakot guys. Basta nala may mabantay-banta dyan. Pawas ka laay ni mama. Parang may banta dyan si mama. Yeah, dali lagi yan. Dali na sa di mo mga on. Mga anta guys, mga ansami guys. Sa Iwa Injong may room. mong substitute kay Pila mo kabuk sa Injong room? 14 lagi. Masayang. Mundang sa kasimaw. Pila mo kabuk sa Injong room? 14 lagi. 14 ra mo kabuk? Gamay ra di ay. Mura ni sulod kay mura qualified, mura ni vaccine, mura po'y gisugutag yung kanan ana. Di wa goy maestra kay 14 ra mo kabuk. Na po say mga bata man dahil nasugo nilang mamang. Hi guys, sama na may paniuto guys ya. Nagkaon ko kanang kuan pepino. Kita ka kiskwinta ba o no ako na siya motimo kay 10 minutes ra ko nung Hamag 50. pwede ko katigom man ni mustay. Ay kagutan. Ay kon kiti ko katigom man. Unsay mo gitiguman ngano magantos kag di ka mo merinda kay magtigom. Di so kung pagtigom nga ug mamalit pa kag timo 10 minutes igbalik mo sa iyong classroom. Ding bell na. 50 be. Hamag 50 ibalik ni papa. Ay kay pang hydraulic na nako.
Wala. Alam na. Ugma. Hindi na maulit. Surbaisag na. Da, kay nga nung ning tugan, ugmawa na ibaw ni noon, nibawas na ni Papa. Siya may nanguha ng altas. Bawas na. Alam na. May paniya mong classmate nga bayo to, pahipi-hipi pa kunog pangutana. Ingon. Ang giyan, ang module kay dado na po to ugma. Bayot na? Klaro. Patay ka. Klaro gud kayo. May bayot na ako. Nabayot na siguro na siya. Kato tagunan din data katunan ng adlaw. Ay gatay. Mati yan, huwag na akong point. Sumangal rin pangutana kung module ba kumunta doon. Kita lang bayot lang. Tagasa man. Classmate lagi na mo. Kanina. Bangani mo. Ngano dek mangutana si Dautan? Ang kamura. Weh, gatay ko. Birthday na to kuno siya ilon 250. Gabi, batati-katik rin siya may uyab na ginainom gabi. 250 lon. Kinsa ning hatag? Ang balo ko niya. Diyan kay baw man kang gitagag Ano load. siya, nakuno siya ilog 250. Di, paludan kayo, naku ilog 250. Hindi nagatag. Regalo. Muna siguro ng bayutan. Mamuan. Ya atong din namin koy. Maninda kag apil mingkoy. Tilabot ni Mingkoy sa man eh. Namo nang gikuan nag mga paninda guys, pero sa 18 pa may magabli. Amo ra ning gipang kuandaan. Naman.